Adlaw nga Domingo karon mga kaigsuunan. Petsa 11 sa bulan sa Pebrero tuig 2024. Karon ang ikaunom nga Domingo sa tuig ordinaryo. Ang pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos, Kapitulo 1, Versikulo 40 ngadto sa 45. May usa ka sanlahon nga miduol kang Jesus. Miluhod og mihangyo sa iyang panabang. Siya miingon, "Kun buot nimo, baka hinlo ka kanako." Naluoy si Jesus sa sanlahon busa iyang gihikap siya og giingnan, "Buot ko, mahinlo ka." Diha-diha na ayo og nahinlo ang sanlahon. Unya gipalakaw siya ni Jesus og higpit nga gipahimangnuan. Ayaw gayod kini isugilon kang bisan kinsa. Adto a Hinuon dayon ang pari og pagpahiling kani. Unya paghalad sumala sa gisugo ni Moises aron pagmatuod sa katawhan nga naayo kana. Apan milakaw ang tao og nanugilon Hinuon sa tanang katawhan mahitungod sa nahitabo. Hilabihan gayod niyang panugilon nga tungod ni ini si Jesus dili na makapasaya-saya pagsulod sa lungsod. Didto na lamang siya sa mga hilit nga dapit og sa gihapon mangadto kaniya ang mga tao gikan sa nagkalain-laing dapit. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo.